Gibida karong adlaw ang mga modernong pampublikong sakyanan nga may biyahis kadalanan. Atol kini sa formal launching sa Public Utility Vehicles Modernization Program sa gobyerno. Anang report ni Nico Serino. Gibindisyonan sa pari kining mga pampublikong sakyanan nga parte sa bag-ong hutong sa mga moderno ug luwas nga PUVs nga mibiyahe na sa Sugbo. Sama ni ini mga taxi units nga kompleto sa mga gadgets. Kini mga modern jeepneys nga nagbiyahean na sa mga rota sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Sagol solar powered ug i-charge sab kini tag 8 ka oras aron nga moandar. Kumpleto sab kini dunay electric fan aron dili alimuot ang biyahe, USB charging port, free wifi ug uban pa. Duha ang pamaagi sa pagbayad. Mamahimong card ang ibayad pinaagi sa pag-tap in ug tap out sa machine, mamahimo sab nga cash. Pero sa bago pa mi nga ning dagan, baguhan gyud sila. Mura og dili gyud sila, murang magduha-duha sila og sakay ba. Kay basin siguro kung mahal ang plitihan, pero ang atong plitihan ani mura gani 8 atong plitihan. Pero sa karon mas nindot ni karon kay ani kusog-kusog na pasahero. Usasab sa nagdaga na karon sa kadalanan sa Sugbo ang mga bag-ong units sa mga buses. Matag lingkuranan dunay charging port sa mga gadgets, may monitors nga mo play og movies, ingon man overhead compartment alang sa mga bagahe sa pasahero nga daw anaa sa eroplano. Ug labing importante siguro alang sa mga pasahero, duna kini comfort room alang sa mga manginahanglan niini samtang nagbiyahe. Sa mga lugar sama dinhi sa Cebu kundi masinati ang grabe nga trapiko, dakong tabang alang sa mga pasahero kining comfort room sulod sa pampasahero nga bus alang sa tunhay ug hamugaway nila nga biyahe. Kini ka bus good sir. Komportable na kini sa pasahero. Nya kasagaran sa mga pasahero nga nakasakayan ni, ganahan gud sila, relax sila nga mabot sila destination nga safe sa sila kadili kapoy ba. Ang rota sa P2P o point-to-point buses, Cebu South Bus Terminal paingon Danao City nga moagi sa Cebu Business ug IT Park. Laing rota sab ang gikan sa South Bus paingon sa Lapu-Lapu ug pabalik. 25 pesos ang minimum nga plitihan ngadto sa 70 ang labing taas. Matud sa LTFRB, dunay moabot sa 110 ka mga units sa mga high quality buses na unya ang mobiyahe. Samtang 300 ka mga bag-ong taxi units, 100 solar jeepneys ug moabot 40 ka mga Euro 4 jeepneys. Safety and comfort. Number 1 yun ang safety. Kay karon panahon na lisod kayo musakay atong mga labi na atong mga pamilya, di nato ma-monitor with the new gadgets nga gibutang sa tanan nato nga mga public utility vehicles. Ma-monitor na to asa sila kay doon na may tracker. Pipila sa mga operators ug kooperatiba sa lain-lain nga mga rota giimbitar sab sa kalihukan kaganiha aron mapresentar kanila ang mga moderno nga mga sakyanan. O yan ma'am, pero primero unta gyud kami untang mga operator sakyanan gyud untay may kay agamo ang mga sakyanan nga daan mapahimos lang pagid unta. Makadalagan pagid unta, makabenepisyo pagid unta med gangalan gyud nga iburnay sa sakyanan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.